Straight to the point. Now, atong balik-balikan mahigala gamay before tamad to sa dugang unod sa impeachment gahapon. Ang murag na high blood man si Attorney Lorna Capunan. Kinini ang tungod baka sa kon mamayo man siya nga lawyer gyud noon, pero buyag paspas makabounce back pero basin og na iritar sa kadugayan tingali. Nya nana magud mahigala cool lang gyud ka kanunay kay equal man ta. Inigabot nga to sa korte. Bisa pag maguwang ka sa pangidaron, advantage ang gyud kay dunay experience. O di mo nagkakumpiyansaan ni mga batanong abogado kay manukol man sad. Nang uban mahigala bago pang pasal sa bar exam, pupuy-upoy lang na permiro, kadugayan mo cut on mahigala mo sukol. Nya ang mga bago-bago pod nga mga abogado ato lang gyapon ipabilin pod gihapon ang atong pagsaludo o pagtahod, paghatag sa respect nga due para sa isig ka abogado og labaw sa tanan kadtong nauna natos duyan. Importante na, no? Kay mo na kung ingon ba nga okay to sa attorney Puwa kay kalma ba? Kalma kay mo cross examine unya ang yang respect bitaw. Ang respect niya sa attorney Capunan, no? Dili gyud sa mo kwan. Buutan kay budag cross examination mga sukitig paminaw. Pero di pod mapalupig, ha? Kini ni ang murag dili maglagot si Capunan ato. Kini magod kay basin tungod to sa babae siguro dai no? Babae versus babae ba? Unya gamay isya mura ba ning apo murag iyang apo na ba? Unya si Attorney Ferrer sa kay murag musukol sa isugon sa mga kigalaan. Di magpapirisan ba? Unya babae sa Capunan babae murag naa din dapita siguro murag lahi ang kuan ba. Kay actually di man kay to dako gyud unta nga kuan ni dako pero actually ni dako sad kay basta mosuod na kani social media medyo kuan na siya. Kani mga technical man tani ba og dili lang nahisgutan mahigala nga kuan wala ra man ta to. Di man kay na inana pero umudako siya kung mo salgan ang social media mga kaigalaan. Unsa man gi context adto? Nga mingon sa Attorney Capunan, yes tinuod na nga do na po'y limitation ang cross examination. No tinuod na iyang giingon ni Capunan. Although hatagan nimog taas-taas nga leeway ang cross examination but do na po'y mga limitation. Pero ano naibot man sa punto sa misleading? Mana kung giingon leading question misleading question mo nang inig-object kanang leading question allowed na during cross examination. Ato tanaw ng context ha kay unsay pasabot ni Attorney Ferrer pag ingon niya nga di allowed. Pasabot ba niya ang leading question? Kay kanang misleading question, of course, any trial lawyer kay ba kita na nga dili na pwede in both direct and cross. So sa direct examination dili pwede ang leading question, but sa cross examination pwede ang leading question. But may isgot kang misleading question, dili gina pwede anytime. In both direct and cross examination, dili pwede. Mo nang kawantay mo lawyer mo object yun. Objection, Your Honor. The question is leading. Kana kung ang gipahigayon direct examination, mo object ang pikas counsel. Pero kung cross examination, dili maka-object ang opposing counsel kung leading question because leading question is allowed during cross examination. What is not allowed is the misleading question. So ngano ni abot man na nga punto? Atong balikan kadali ha. Unsa may bot pasabot adto? Wa ba to nalipat lang mga higala si Attorney Ferrer? Ang iyang bot pasabot mahigala nga allowed ang leading. Kay wala may objection actually. Mura man to sa Capunan og nag-lecture mahigala nga ang cross examination dunay limit. But wala siya mo object on the ground of misleading question naman. Dili man to maoy main nga gihisgutan. Wa man sa mingon objection, Your Honor, the question is misleading. Ato balikan to gamay para ato mahagpat mga sukit tig paminaw mayo. Okay, sige kuno Dong Nens. Tanong ko kanina, no? Sabi nyo nga, no? Dinisallow nyo yung rewards kasi nga walang evidence of success nung information gathering. Tama ho? Opo. Okay. Kasi nga ho, gusto nyo ho ng proof na may nahuli. Sinabi nyo yan kahapon sa testimony nyo. Yes po, kasi naipakita po doon yung probable threat. So, ang hinihanap na proof of success is kung may na-apprehend po.
Okay, apprehended. So, apprehensions, no? So, ang tanong ko sa'yo ngayon, alam niyo ho ba, no? Do you know that one of the purposes of a confidential activity or a surveillance is crime prevention? Alam niyo ba yon? Ang sa confidential, Hindi, alam niyo ba yon? Tanong ko lang ho, alam niyo ba na isa sa mga purposes ng surveillance or ng confidential work ay crime prevention? Alam niyo ba yon? kasama po ang crime prevention pero depende rin po Hindi, ito sa just mandate, answer my question, mandate ng yes or agency. no? Attorney Celine, Do you agree? Yeah. kasama po ba yon o hindi? Pause, ha? Yung, Ang tubag mahigala ka na mo, kuan yun ba? Mahinsod si Jesus Escudero. Paklaro ba, appeal ba na o dili? Simple question. So, dili ba mo kuan? Dili ba mo tubag dayon mga higala mo nang mo point out ang counsel nga the question is answerable by yes or no? Pariharan na siya ito si Roderick Kuan po. Ngita gyud ko ang mangutana gani ang direct mahigala mo sumpay og ang mangutana gani ang kini ni ang cross examination na gani mahigala mo likoy. Nakamantay mo di pa kun sala ba? Klaro ba lang? Pero masabot ka na to. Sige lang because witness magud sila nga gi-present sa prosecution. So dili to ma-discount ang possibility nga doon na istorya na sila primero before na i-present. Kinauganay ba? O na nga, ikaw isunod presentahan niya, mo lang to isulti ha. So, dili malikayan, no? Amo na nga, ang abogado may galang nga cross-examining counsel, kuan yun ka, dili ka mo insist, kaya mo di man mo tubag o kuan yun, no? Sige, atong ipadayon. Si Jesus Escudero na may nisod. Para klaro ba? Appeal ba na or dili? Oh, simple naman pangutana ha. Okay, proceed. sa crime prevention po, kasama po yun sa Wait, pero let her depende answer. pa rin po ito sa sa mandate po ng Ang ganda lang, agency. kasama po ba siya sa surveillance at paggamit ng confidential fund, crime prevention? Yes or no? Opo, kasama po. Okay, salamat, Celine. Naraman ganit na. Namura na siya. Kinanglan yun sa cheese may mangutana. Kay si cheese may mangutana, wa na may mo kuan. Kini mga senator judges, may mo object isa, may mo object, di man pwede ka mo object ang mga senator judges. Sige, padayon dong names. In fact, meron tayong tatlong klase ng surveillance work. Alam niyo ba 'yon, Celine? May background ho kayo sa mga surveillance, intelligence work, confidential work. Based lang po sa joint circular na for surveillance activities yung confidential fund. So actually, yung surveillance do you agree with me? May tatlong klase ho yan. Una, preventive surveillance. Alam niyo ba 'yon? No basis, Your Honor. No Hindi, basis for this tinatanong ko lang ho question. kung alam niyo ho ba Your Honor, the surveillance work that this Your Honor- witness testified to is as defined in the circular, Your So, Honor. what is surveillance work as defined in the circular? Ito po yung yung kasing, di ba po yung confidential expenses is used by agencies for surveillance and surveillance activities na makakatulong po na maisagawa ang mandate ng isang Okay, agency. sige. Sige, nandun na tayo sa may sagawa yung mandate nila. So, tanong ko sa'yo, did the circular limit that to crime prevention? Kasi nga sabi mo, kailangan to apprehension. Kasi nga sabi mo, dapat may mahuli. Sinabi ho ba yan sa JC na dapat may mahuli? Ang nakalagay po kasi sa JC under 4.8.5 Hindi, is proof of success. Your Honor, please. Let the witness answer, Your Your Honor. Honor, please, Mr. can the- Presiding Officer, can- can the counsel be instructed not to stop the witness at mid-sentence, Your Honor? Your Honor, please, can the witness be directed? You just answer with yes or no. The counsel has her time to ask clarificatory questions later Your Honor, during not all redirect, Your questions. Honor. Not all questions can be answered by yes I am or on no. cross, Your Honor, please. Counsels. Never mind if you're on cross. There are limits to cross-examination. Counsels. Misleading questions are not allowed They on are cross. allowed. Pause. Leading na pasabot ni Kapunan primero. Leading is not allowed. Yang usab misleading. Dili kwan. Katong kang silent sakto tong gingon ni Attorney Sison. Nga katong kang silent niyo di are allowed referred to sa leading question nga may giuna og sulti ni Kapunan.
Straight to the point. Pero hindi pa dako nga istorya mahigala nga miingon si Silene nga allowed ang misleading question. Kay na-mention man ni Kapunan primero leading, man akong gibalikan ha. So kanang lecture ni Kapunan nga misleading question is not allowed, correct na. But ang pag-ingon ni Silene, they are allowed, referred to manghigala sa first nga giingon ni Kapunan nga leading. Unya yang giusab nga misleading. Kalit ang tubag ni Silene nga di allowed. Kalit. At balikan ko dong, kunan ko gamay dong. Pwede mariwayan gamay dong. Sakto ang kang Silene nga tubag oy. Kung referred to sa leading. Kaya balik ko na ko ha, leading question dili allowed sa direct examination but allowed in cross. But misleading question not allowed in anytime. It's not allowed. So ang but pasabot ni Silene nga allowed ang leading. Kay ni-mention man di ay siya ito ni Kapunan og leading. Tanaw ko sige dong names. Batayan to ha? Okay. Not all questions can be answered by yes I am or on no. cross, Your Honor, please. Counsels. Never mind if you're on cross. There are limits to cross-examination. Counsels. Misleading question. Tama. Leading, mo ito yung pasabot, leading question is not allowed in cross-examination. Maingon si Silene, they are allowed. Ang leading question, correct. Allowed na sa cross. Iyang giusab nga, misleading is not allowed. O, kana mo saktong statement ni Kapunan. Nga, ang gipadako magod kay, allowed mahigala ang misleading. Kaya proceed lang dong. Ato Sir, sa ato nahusay na nato ni nga kanang Kapunan statement sakto na nga misleading question is not allowed during cross. But katong una niyang statement nga leading question mo to'y refer mga higala dito ang buti pasabot ni Silene. Di man sa kumutuon Silene wa na kasabot og kanus ang cross bugada ko na kasabot ko na mahigala CPA lawyer mga ina. CPA lawyer na. So kasabot na siya nga bisag sa abogado na minaw na karon kasabot ang tanan, trial lawyer ha. Nya kanang misleading question is not allowed in both direct and cross. So, Christine Ferrer, mo na siya? Christine Ferrer, oh. So, dili na, gamay kayo nga kwa na. Pag ingon niya, they are allowed, referred to mahigala sa unang sulti, si Kapunan man nasayop. Nga iyang di correct. Si Christine Ferrer mo tayo, lawyer, ni Sarah, kining gamay. Kini si Silene mo ni ang witness. Okay, kay makasayop sa hinuon dito. Wala so Silene Christine. Hasta gani si Christine Ferrer magsigig ihon Silene. So dili sa big deal mga kaigsunan niya kwan. Dili sa big deal gipadako lang mga higalas kon mga sayop nga abogadong Sara. Kini mga kaigalaan, makita na to nga sakto ang abogado may galang VP Sara because ang una ding i-mention ni Kapunan, leading question, balik ka dong, klaro to dong, si Kapunan may unang ni-mention og leading, niya iyang giusab nga misleading. So, si Ferrer po, ditubag na yun, nga di allowed. Of course, kung leading, allowed yun. Ang misleading mo di. Mura mo ganidako may galang, mura kunuhay, kuan nga, dili sad kay abogada man si PA lawyer man di ko tuo mahigalag si basic man kay na nga kanang misleading question di kita pwede sige balik kay gamay daw niya dito na tayo dong. Not all questions can be answered by yes I am or on no. cross, Your Honor, please. Counsels. Never mind if you're on cross. There are limits to cross-examination. Counsels. Misleading questions are not allowed. They are So, allowed. Ang unang gi-mention leading day, no? Na high blood down po ni si Kapunan. Wala high blood, right? Sige, rewind gamay dong. Yan, lahos ta dong. Leading ang yan, gi-mention na primero, leading giday. So, yan gi-correct nga misleading. Correct na si Kapunan. Pag iyan ang gikoreksyonan ang iyang unang word nga misleading, correct si Kapunan ana. But katong pag-ingon ni Attorney Christine nga they are allowed referred to sa unang dimension nga leading. So ibutang na to si Attorney Ferrer sakto, si Kapunan sakto sa diyang iyang gikorek na ang word nga leading to misleading.
Ang di lang sakto diha nga si Kapunan, nahiblad, og iyang giingon nga, na-mention sa spank, og iyang lecturan kuno mga higala medyo ngilad paminahon kay ini abot skurte bisa pagtiguang na kadiha or batan-on din ha basta pasar ka sa bar exam equal man ta pareha man ta gilingkuranan. So ato balikan mga higala, sige balik gamay dong nya, proceed na ta para mahibaw ano to, maklaro to ha nga ang una din gi-mention gyud ni Kapunan leading day gyud nya yang gi-correct nga misleading ha. Kay gilahos pa sa to nga leading question is not allowed in cross examination sayop sa Kapunan. Pag ingon niya leading, yang gikorek dayon, misleading question, sakto na siya. Sa yang gikorek. But katong kang silent, pag niya allowed, refer to mga higala sa unang giingon ni Kapunan nga leading. Okay, atong balikan na, sige. Council's, Never mind if you're on cross. There are limits to cross-examination. Council's- Misleading questions are not allowed. They on are cross. allowed. Councils, I don't think I need to lecture please, you that. councils, let's not allow the generational or seeming generational divide increase the tension in the courtroom. Let's keep it a notch lower. Your Honor, please, I am preventing myself from giving her a spanking, Your Honor. That is what I would Your have Honor, done. please. Again, Generational divide, Your Honor. again, Your Honor, councils, you are all members of the bar and Yes, you're Your all Honor. councils I submit, for the I parties. submit. And we will be treating and looking at each one equally. At Miss I will- Eileen, Yes, Your Honor, it's also- I promise to henceforth behave. Your Thank Honor, you. can I please respond? No? I have, you know, high respect for Attorney Kapunan. In fact, she's one of you my can end there, idols. counsel. Let's end here. Let's end here. You can end there. This with might the high sound like a, respect. it might sound like a eulogy, Your Honor. I'm still very much alive. Your Honor, ako niya, hindi ko nga siya kinukulit, di ba? Kahit may mga questions na doon na leading, hindi naman allowed yun sa direct examination eh. I respected her. You can end there, counsel, if Yeah, you respect her. Thank you. Okay, mao to mga higala. Considering nga si P.A. Lawyer ni kasabot niya, sabot siya, kasabot ni kanus ang allowed ang leading, kanus dili allowed ang leading. Nya kanang misleading dili allowed, gipadako og maayo ba dili, kuha na siya. Kinini ang gamay kayo mahigala nga butang. Pero sakto si Attorney Kapunan pag gi-correct na niya pag leading misleading, correct na siya na. Pag correct, pag iyang gi-correctionan ang iyang kaugalingon sa unang word niya iyang nakuan. Pagkato nga Kapunan medyo kuan sadto kana bang usahay bitaw mo sipiat bitaw usahay. Ako ganion sipiat kino ko sa Hilin og Kristen. Ato po nga ang Kristen, paspas mo niya pag-react ba nga, di allowed. Of course, allowed yun ang leading. Mo may unang gimension ni Kapunan. So, saktos lang duha. Saktos si Silene, saktos Kapunan. In fairness, nilang duha. Hindi lang sakto may galang kakapunan nga niingon siya nga managpa siya. Kumbaga, ninoon siyang Panilo noon. Si Panilo, pare-pareha man sa pangidaro ni Panilo nga, og magnana ganyan, pahuway na lang. Ato na agi katawa mga sugiti pero muna nga pag humagpaniud to, nakinumdum ko humagpaniud to pagbalik ni manifest na si Attorney Christine Ferrer nga dili tay nana nga kuan Your Honor nga maghimog mga side comments kay tinuod bitaw side comments ning kang kuan Lorna Kapunan. Ako maingon ko mismo mahigala respekta mahigala ang Kapunan mibo ani mo nga trial lawyer gud siya. Banggiitan siya nga abogada, natiguang na lang pero di pud maayo ang iyang mga side comments, no? Di po maayo. No? Ano, paminahon to ha nga ang manifestation ni Attorney Christine. Sige ko long names. Miss Eileen, you are under the same oath and will continue with your testimony. You are under cross-examination by the counsel for the respondent. Yes po, Your Honor. Nakakain na po kayo, ma'am? Opo, Your Honor. Thank you, ma'am. Attorney Christine, are you ready? Yes, Your Honor. You may proceed, ma'am, with the continuation of your cross-examination. Your Honor, can I have a few manifestations, Your Honor?
please. A few minutes of? Few manifestations lang po, Your Honor. Yes, ma'am. You may do so. Actually, Your Honor, would like to ask this court to not allow side comments like, I was about to spank her, I was about to lecture her, kasi yung mga ganun ho, Your Honor. Wala ho yung lugar dito sa courtroom. Because we are all lawyers here, we are all professionals. Igalang naman ho natin yung kapwa natin na lawyer. Kung halimbawa, at kagaya nito, mas matanda ho sa akin si Attorney Kapunan. Maybe she has more years of experience. She has 48 years. I have 15. We should learn to respect each other and refrain from making side comments, Your Honor. And that was captured by the media po. So, that is our request, Your Honor, to just, remind the counsel not to make those kinds of remarks. Thank you. Attorney Kapunan already, although you are correct, it was already heard since we're on TV. Attorney Kapunan withdrew that statement earlier, if I remember correctly. Yes, Your Honor. And in fact, I hope it was also part of the records that I promised to behave. Thank you, Your Honor. Sige, promise to behave na ha. To Behave both na, parties. behave na. Ay naugwan. Yes, Your Honor. Posa dong. So kini mga kagalaang dapita, ni promise sa po siya mo behave. Okay ra po na, no? Okay na to siya. Nga iya pong gi-withdraw mahigala nga ingon sa henceforth mo behave na siya. Nya karon manifest gyud si Attorney Christine kay tinuray mga higala dili man nimo inanaon po imong kwan. Lain po paminaw na bata mo nag lectures tiguwa. Ayaw ang mga side comments. At least naghantag makunan po na ni ha. Labi na yung abots korte, may galaw say magkainitay ana. Parihara man tang abogado, parihara man tang nanikay-sikay. walay personalan, no? Lekturante ka, sagpaon ti ka, medyo lain man mahigalang paminaon. Lisod man kayo na inana, no? So, lang, arita sa kananaang with utmost professionalism lang yun, ang ato manghigalang pag kuan. Sakto mo na yan pong gi-manifest lang sa yun, kay di po tulalim sa iyang kabahin mahigala, ang gisulting Attorney Kapunan. Muna nga, medyo high blood naman si Attorney Kapunan, dil apod, imulasan ng, kung ano nga, ni Amantas trial, o niya, kanagod mga higala, kinini ang, bisan kini mga kung ingon ang mga abogado, inig-abot sa kurte, mga sukiting pamilya, i-treat nimo ang imong isig abogado nga equal mo. Although doon ay uban nga mga guwang-guwang na sa profession, ato pong ihatag ang atong pagtahod po nila katong mga nahauna, pero inig-abot na sa actual nga kaso na ang pagtahod ganunay man na. Pero ang pag-abot sa actual kaso, imo pong i-fight imong kliyente. Muna akong example, no, nga naka-appreciate ko kato si Attorney Puwa. Nga, ang pagkamatinahoron, no? Tahod siya mayon Kapunan. Yan, ikaw ma'am, gusto kang ari mo pwesto, ma'am? Yawa kay kupya. Sige, tagaan ka kupya, ma'am. Di, wala ma-high blood si Kwan, Kapunan ni Puwa. High blood. Kinis Christine, mahigala kay musukol sa Christine. Kunya tanaw niya, murag Kwan, may pay, parihara ba mahigala Kwan taon, no? Na pareho po mga babae, basi usa sa na day. Pareha babae ana, pero layo man kay pangidaron. Mura man iyang apo na gani ni si Kuan. Mao na nga kananaang mayo og magsinabtanay lang dapita. Total nilaban ning usang Sara Duterte kaysa may abogadang Sara si Kapunan na sa prosecution. Ana lang, inig panggawas as korte maglamanuhay lang, pwede gani mag-video kay inig kahuma. Parihara man ta sa profession. Pariha man ning atong kuan, no? Wa may ingon na ay taas og ubos kay tinuray lang kining abogado mga higala. Inig-abot sa korte wa gyud kay kon nga karaang abogado, bagong abogado. Dunay gamayng advantage gyud noon og karaang abogado nga maka anad sa trial og bagong abogado pero nakaangat-angat na ganina bisa pag bago-bago pa na wala makasukol man gino nga higala kana pag bagong pasar bar observe pa ka mura ka pa upoy lang sa kaginagmay na
katon ka dito, katon na na. Nga naman, ang problema ko ni mahigala ka na yung ebidensya. Bisa, dili magkuhan eh. Mana, ako tuon na ko mga higala. Ni Attorney Gloria Lastimosa Dalawampo, nga usas ako mga mentors, sa Attorney George Bragat, mismo ganin sa Attorney Paul Labrado, nga dunay iyang himuon nga trial academy sa iyang opisina. Good morning ni mo diha, Maestro Paul Labrado. Naka-appeal po ko mga higala sa ilang trial academy. Friendly ba? Si Attorney George Bragat, pulitan daw ito, maayo kaya inighuman. Wala personalan sa lawyer. Asa sa Attorney Dalawampo. Asa ka si Attorney Paul Labrado, bukan man, maayo man kayo mo. Kano na ang tagad sa isig kabugado ba? Nya, ang kabot sa korte, magdebate lang dito. Nya human, wala personalan lang. Ini ka human. No, kay, parihal man tanang nga bugar. Nya, parihal man tanang ni kay sikay. So, ni-manifest mahigala si Attorney Christine nga ayaw na. So, anyway, niingon naman po si Attorney Kapunan nga, sige, I promise, mga Your Honor, nga, mo-behave na siya. So, kanang istorya, di po nalalim ba ha? In fairness, Attorney Kapunan nga, so okay na to. Para nako lang mga higala. Mamubuo na ta. Okay na siya nga portion. Kaya kuman mga higala. Kini mga abogado, ikahuman na ni, dali na di ba niyo basta-basta nga, dugay makamove on. Nakamove on na ni, ang problema lang social media may wa. Pero daghan tag leksyon nga makuha nining mga inani nga kanang mo lagi na batang abogado mo tiguang na sagka do nagi panahon sad gyud nga hintambag po sa Attorney Panilo nga di na mada di mo pahuway na lang sa gyud. Doon ako'y mga nakailang abogado nga mga tiguang na gusto gyud pong madtong korte kay tungod siguro na nga mao lang naandan, no? Kini kong abogasya tinuray lang nakanindot ani nga profession kay wa ni retirement. Di man ka mag-abot kag 60 anyos o 65 paritayro na kas company nimo. Iya karon og napakay daghang isuportahan. Labi pa doon na pa kay mga gagmayng anak. Unya mingo ng kumpanya nga kon padadaan na ba kag suwatan ng kumpanya inyo na ba ka salamat sa imong pagserbisyo ana. Di pa kaganahan mo retire. Unya human pa-retire na gyud ka. Pasalamatan pa ka. Unya, salamatan na padadaan kag later kunuhay inday maris. Nya taas pa magkakuan. Labi pa kanang okay na og kanang pag 60 nimo, 65 og imo mga anak nakahuman na, maid na ka ba? Suroy-suroy na lang ka. Na kay pension, nya imo mga anak pod makabarog na silang kaugalingon, nya mohatag-hatag na gani nimo inday ma-respond ana. Bita-bita na pero kanang inana nga kon maningkamot gyapon kag trabaho. Kini nga abogasya, kabinta-binta kay ikaw lang magbuot o sa kamo retire. Pero usahay mong kapoy na gyud. Kay kini pag-handle og kaso medyo kapoy man sa gina. Mo hinahinay lang po kag retire gamay kay kana na ang ihatag lang po sa mga batan-o. Lagi katawa mga sukit tig paminaw. So kinis Kapunan si 70 anyos sa man kapinday. Og nanarbaho pa ni sa kon retire na ni. Siya na lay magkon siyang kaugalingon nga ana, no? Actually mo ni nakabintaha pod aning atong kining profession sa abogasya. Pero mo lagi na di pod lalim kapoy sa gyud noon. Kung ikaw doon na kay kwarta pag abot nimo og kuan nya medyo makabuhi na kasi mong kaugalingon, makakuan na ka, pwede na po kang hinahinay lang nga, kamon lang po diha, kay kapoy na kayo. Kumana ko ana, inana. Ulbisa gani ka nang napata sa prime panalitan, di po di mo hakupunta ng kaso kay lisod man kay di mayabag masaka na di nagkakakuan sa mga deadline. So, inana gyapon. So, nga kung gingon, ikabot sa korte, tinagdanay lang tagtarong dito, bisa pag magkaatbang ta mahigala usahay, hindi ka human magtagal lagtarong kay pareha man tag profesyon. Mao man ni atong panginabuhi, yang atong umahan mao man ang husgado. Nya importante po, pwede po di kahuman tog debate dito walay personalan, kahuman do po tag pikulbol. Wahan wawa ang stress. Pwede mag-pickleball, pwede mag-badminton. Straight to the Now, point. atong balikan mahigalang impeachment trial ni VP Sara. Ang importante gina ni kini ni ang maprubahan sa prosecution
nga at least ang mga tao sab masatisfy sa decision unya sa impeachment court. O magkaprubar ang prosecution o dili sa kaprubar nga ang decision mahigala mo haom gyud unsay angay. Kay kining dipinsa magyan-tan-aw nako mga bata pa ni mga abogados dipinsa pero nanikay-sikay po sila paningkamot na magadipinsa oy. Straight to the point. Kining sa prosecution ilamang trabaho ang burden of proof naman sa prosecution. So pananglitan kining mga senator judges na bantayan nato absent ang mga kaitanog hapon day no. Ang mga nangutana kato mga senator judges si Ruben Padilla ra man nangutana nga kuno si Amy Marcos sa minority. Ang kanang majority mo daghan mga nangutana. Okay. So nasuta gahapon gi sulti mga higala sa tagakuha ang paggasto sa kwarta makagalaan ni Vice President Sara Duterte sa iyang confidential funds. So doon na mga gipang question dito mga higala nga mga purchases, doon na mahigalay reward nga gi-question, doon na gi-question about sa bayad sa information, inana. Pero usa sa mga butang pod, bisa pag unsa nga pag-question din ha, dapat pod nga karon na klaro man ni ron mga higala nga dunay mga proseso sa Commission on Audit nga wala di ay mas strictly followed nining maong sitwasyon. Kinahanglan magita na nga i-follow gyud klaro kay aron pod ma-satisfy ang mga tao bang gitagaan gyud si VP Sara sa tanang opportunity. Gitagaag due process gyud. Unya despite the fact nga gitagaag due process mao gyud ang hukom sa Commission on Audit. Pero kay problema anak kung wala gi-follow ang procedural due process, ang mga tao mo alma. Ngano man naklaro mahigala sa ako nang gidiscuss ang step by step mangod ana mahigala nga pag-call out sa kuwa ni anang imong liquidation. Unang-una mga sukit tigpaminaw mo issue ang kuwa pagtan-aw nila murag dunay kakulian sa imong gisubmit for liquidation. Ang unang buhaton mahigala sa taga Commission on Audit mga sukit tigpaminaw mao nga mo issue sila og AOM. Sige mo kabatino AOM mo na sa gitawag Audit Observation Memorandum. Niya nang pag-issue ana, doon ay chance. Ang usa ka agency nga ni-submit, niya mo explain. Kung ma-explain, okay na. Wala problema. Pero kung dili maka-explain, pagbalik mahigala nga, murag kuan gyapon, ang second step ana, mao ang notice of suspension. Nya wa gyapon ay ikatulo mao na ang notice of disallowance. Mo na dapat nga steps. Kining kang VP Sara mahigala kay gilaktawan man ang notice of suspension. Ilang gidali niditso sila sa notice of disallowance. Straight to the point. So diha medyo dunay kakulian gamay kay ngano man nga unsa man inyong pasabot. So di na lang mo follow sa procedure kung si VP Sara mo inyong gukuron. Ito ay kasong Romaldes, wag yun magkadagan. Kini kang Sara, paspas budagan, paglaktawan pa ng ubang proseso. Mamanay hunang-hunang as masa. Dili gini mayo, magana ang masa. So dapat, isubay yun ang klarong proseso. Manang gahapon na klaro atol sa pangutana sa mga senator judges. Ako naman itong gidiscuss tong pangutana ng cheese. Kani, dili ni akong, ako nag-explain ko lang ninyo ang procedure sa kuwa. Pero nangutana ang senator judges. Straight to the point. Alas 9:51 na sa banuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Naklaro gahapon, mao na dunay pasangil og dunay pasangil mo follow og proper procedure. Kay kung dili mo follow og proper procedure makaingon mga tao nga gi-personal gyud nila sa VP Sara. Ang atong likayan nga bisag unsay decision sa impeachment court mayo nga kana nga decision katanggap-tanggap sa taong bayan. Tagalog na day, tanggap-tanggap. Madawat ba sa katawhan? Madawat sa katawhan. Kaya kini pangutana mahigala, kini nga pangutana ni kuan ako lang i-play to balik may pangutana ning Erwin Tulfo mahigalan. Although na pangutana ning Chis Escudero pero gahapon gipangutana balik ni Erwin Tulfo nga kani nag-impeachment na lang ta karon kang VP Sara pero napaday ni sa kuwa Inday Maris. Napasa within the prescribed period sa kuwa nga mohimo sila og final findings kung tinuod ba nga dunay problema ang
liquidation ni VP Sara o di ba? Wala ba? Kagatong duha ka mga kuha auditors nga gipresent si Attorney Roderick Wamil nya kining usa si Silene Del Campo, kining ila pulos ni recommendatory lang. Ang final mga higala ani nga mohimo og desisyon ang komisyon. Nya naapas na karon sa prescribed period nga mo appeal si VP Sara. Napadalapita gawas kay ilang gilaktawan ng ganitong notice of suspension di na sa gusto malangan, gusto lang dalion gilaktawan. Ang procedure mo kining akong gisulti, ako lang gipatin-aw may gala ang proseso. Pero kini si Cheese mo ay nangutana napangutana na ni Cheese atong usa ka adlaw gahapon na nangutana si Erwin Tulfo. Sige ko dong, atay play si Erwin Tulfo dong. Sir Erwin Tulfo, you may proceed with your interjections. You have 2 minutes, sir. Magandang hapon po, ginang witness. Good afternoon. Para po sa kalaman ng mga kababayan ho natin, pag sinabi ng COA disallowance, ano pong ibig sabihin po nito? Sa disallowance po, ibig sabihin hindi to ipinayagan sa audit po. So sa ICFAO po, pag nag-issue na kami ng disallowance, may demand na po to naibalik yung pondo ng bayan. Okay, naibalik ang pondo. Sumagot naman po sila, ang OVP, nung nag-issue kayo ng disallowance. Sumagot ba yung mga kakulangan na dokumento na ibigay ba nila? Ang naging remedy po nila is mag-appeal po sa commission proper. Ano po nangyari doon sa commission proper? Yung sa 2022 transaction po, nagkaroon po ng decision ng commission proper at inaffirm po nila yung notice of disallowance. Okay, so na sinabi nyo kailangan ibalik po yung pondo. Tama po ba? Kung yung disallowance. Opo. Naibalik po ba? Hindi po kasi ang remedy pa po nila pwede pa po silang may remedy pa po sila na mag-appeal. So yun po. Tapos ang nangyari doon sa 2022, may decision, meron po silang final na motion for reconsideration na pending resolution po. Sa COA po ba o sa SC? Sa commission proper pa din Commission proper. So yun po, nakalabas na po ba ng desisyon ng commission proper? po. May pending MR pa po sila. May pending. Magkano po yung total na inaantay natin na ibalik ng OVP at DepEd? Yung sa OBP po, 73,287,000 yung fourth quarter. Yun po pa lang sa 2023, na-issue po kasi namin yung NDs March 31, 2026. Within the prescribed period pa po sila ng 180 days to appeal po sa commission proper. Kaya nga po, ang tanong natin, bukod sa OVP, meron din po tayo pinag-uusapan sa DepEd, di po ba? Magkano po itong total kung alam ho ninyo ang kailangang ibalik, ang inaantay ninyo? Yung sa DepEd po kasi may na-issue kami na credit notice dun sa first and second quarter. Tapos yung sa third quarter po, under review and evaluation pa po. Kaya nga po, magkano? Yung Alam niyo sa po ba? DepEd po is 112.5 million. From 2022 to 2023 po yun? Wala po silang budget for 22. First to third quarters po ng 23 yung sa DepEd. 112. Sa DepEd po, magkano inaantay nyo? Yun po yung 112.5 million. Sa OVP po? Sa OBP po is 375 plus 73.287 million po. So magkano pong total lahat? Mga hindi ko na mga 4 million. 400 plus. 450. Opo. Okay. So yun ang inaantay po ninyo. Yung sa OBP po. Opo. So hanggang ngayon inaantay po ninyo. Opo, kasi may mga remedies pa po sila na Okay. Alright. Maraming salamat po. Yun lang. Okay. So may mga remedies pa sila. Imagine ka na. May mga remedies pa sa dili pa final. Wala pa mahigala ang kanang gisubmit ni VP Sara dito sa Commission on Audit. Buti pasabot nga wala pa notice of finality of decision. Wala pa. Dapat na pa di sa kuha karon nga stage. Ato pabuton ang kuha sa ilang final nga decision kung tinuod ba nga dunay problema. Wa mamauh ang liquidation ni VP Sara. Dili pa ni conclusion kining duha ka mga auditors nga gi-present because ang ilang trabaho is only recommendation. Ang muhatag og final nga decision ang komisyon. Unya na pa man sa period nga mo appeal. Man gipunta ng Erwin Tulfo unya usa man wala pa because may mga remedy pa sila. Buti pasabot do na pay mga remedyo sila.
Unsa man ang remedyo? Lahi ng remedyo nga kuan ha. Doon na pa yung mga remedies. Doon na pa yung mga remedyo. Doon na pa yung mga, kuan ba? Mga ways. So, mo na magkaingon ka nganong na abot naman taan ni daing impeachment trial. Nga, wa pa man mahuman day ang kuha, ana. Wa pa may decision ang kuha kung kanang notice of disallowance, final na ba na o di pa? So ako din nag-explain lang ko nga mauni ang sitwasyon. Napas la sa within 180 days. Wa pa mo lapas. Imagine nga, wa gani, gilaktawan na gani nila ang kuan. Ang notice of suspension. Niditso sila sa notice of disallowance. Despite the fact nga ilang gilaktawan, wa pa gyapon mahuman ang kuha. Kay kung paabuton ang kuha, unya moingon gyud ang kuha sa ilang final gyud notice of finality of decision nga do na gyud sa si VP Sara diri sa iyang liquidation mo na panahon na nga ma-basis na nga wa day gyud ma-liquidate ni VP Sara ang iya mahigalang dunay failure of liquidation. Pero pabuton pa gud nimo wabtan tag sunod eleksyon. Mao ba ni nga gidali? Kadili pa man hinog ning kasuha og maohon mga sukiti pa na on the basis nga ang confidential funds wa magkadimao kay naklaro ba ya nga kanang paggamit og alias mamtugi katawan to nimo may registratos pagpangutanan di man silent man ang kuha circular kuha joint circular silent ana nga mogamit og alias because intelligence work man gud ni. Mo na si Lacson makarelate ana nga of course for practical reason mogamit gyud ka og pangan nga dili tinuod. Mogamit gyud ka mga aliases because ni amanta sa confidential man nga hisgutanan. So nga to ba lang kung dunay mga kakulian din ha unsa kasad-an si BP Sara unya wa ma-follow ang proper procedure mukha na mga tao moalma ang mga tao ana. Straight to the point. Mualma ang mga tao ana dili malikayan ba dili man kuan kaya ako mahigala i-discuss lang nato ba kaya ako nasulti lang ko kamatuoran I know nga kining mga DDS kanamina na corona lipay sila I know nga kining mga kontra sa mga Duterte suko sila nako wa man sa man inyong kasukan nga kana mo man tinuod gigawas man na in fact ako bitang gipabati primero si Chis Escudero gyud sunod kini si Tulfo nangutay naman unsa may tubag sa gakuha dahil may mga remedy pa sila. Naapa sa within 180 days, prescribed period nga 180 days. Wa pa din ni ma-final. So dili pa final nga si VP Sara sad-an sa ila mga higalang pag-audit sa kuha. Nga ano naabot naman taan ng impeachment nga stage. Nakinigot aron naging matangtang si VP Sara diha. Sige lang pero mo ilang gusto pero kana nga masatisfied ang mga tao nga angay siyang tangtangon kay kung inani nga gilaktawan man na. Ako'y ko na sa akong atong pagpaminaw ana. Ya kumingon gyud ko nga ang procedure ha permiro ana AOM Audit Observation Memorandum. Ang sunod ana nga step notice of suspension. Ang sunod ana nga step notice of disallowance. Nga doon na pa'y remedy nga 180 days. Whatever decision mahigala na pa'y 180 days siya mag-apilar. File pa ganit motion for recon. Na pa'y mga remedies ba? Nya kini gilaktawan man ang notice of suspension gilaktawan diretso sila og notice of disallowance dali gyud. Na mga tao mingon man oy, ngano inya mga inana man. Nya kang Romaldis Bengalo man ang mudagan. So kini ato mahigala, igal ta na sultis tinuod ha. I know lain-lain man mga higala og kuan ako panahon mo basa sa mga text mga comments sa Facebook og sa YouTube nako nga channel daghan man kay prebuyag. Ang nagnubag ana naay mo bash na poy mo tubag atong mga listeners sila ray nagtubag-tubag ana. Pero aron nga di magsakit ang dughan adtong mga di makauyon sa kong komentaryo. Nara ninyo basta nga ako igor ako nasultis ka mo man tinuod nga ang step by step sa kuha gikan sa notice of AOM, sunod na notice of suspension, sunod na notice of disallowance. Wa na sila mo issue og notice of suspension ni BP Sara. Niditso sila sa notice of disallowance. Nya even nga niditso sila, napay daghang remedies. Isa man nag-ingon siya kini taga-kuwang, ang daghang pang remedies.
mga higala medyo ang atong ko ni kung konbiktuhon gyud VP Sara, although kiniron delikado ni mga higala mga senator judges maningkamot po sila kuan kay pila ka buok ang mga re-electionist ani by 2028. Ang ilaman pod nga karir mo ay nakitayaan eh. Ha? O moingon nga konbiktuhon ninyo pero kinalan nga masatisfy ang mga tao kanang dili ba kayo injustice ba? Kay kung injustice kanina makabantay mga tao grabe sad sa ilang gihimo. Ikon lang ka naman dili kay klaro po unta. Kaya imagine ha, ang survey ba yaron mga kagalaan katong latest survey sa Pulse Asia o sa SWS Inday Maris? Sa kamangita, imagine, kung tanawon lang ni mo daan, gawas kang VP Sara, taas magyapon sa score. Sa magyapon number 1, number 2, mahigala si Leni Robredo. Tanawan ang mga senatoriables Inday Maris, kita ka sa mga senatoriables, mas taas pag-score si kinini ang Jinggoy Estrada suod pa sa top 12. Nya kini si GBL si tutuas sa number 20. Unsa may bot pasabot ana? Unsa may pas ngano man na inana man? Nga tuwa mga higala si Jinggoy mga kailan na priso naman to kay mao lagi na dunay pamasangil mahigala pero nganong musuod man siya sa top 12. Nya nganong kini GB Ejercito mga higala di man musuod. To naman si 20. Nga gawas doon man na siya diha. Apektado yang karir. Mo na bantayanan sa mga senator judges ron nga magkiat gani sila diha sa ilang pagdesisyon. Ang mga tao mo bawas, mo ribinta ang mga tao ana. Mo na nga klaruhon lang gini mga sugid tig paminaw. Ha? Kini ato mahigala kuan lang ni, kini ato analysis ning ato mga kagalaan nga kana mga senator judges whatever decision nga ilang himuon nga at least supported ba nga sakto nga ilang desisyon mo nang nindot kay paminawon baya tong prayer gipa-pray mga higala si Tito Soto. Nindot ang iyang prayer, I hope nga katong iyang prayer sa tinuod nga kuan maupod ta. Nindot ang iyang pagampuoy nga giyahan ta ana unsa gi kamatuoran ana. Unsa gi hustisya. Kana kun dunay proseso mga higala nga gilaktaw-laktaw ninyo, doon na ba'y hustisya? Dakong question kana. Gilaktawan man gyud bisan unsaon pa mga higala. Ha? Notice of suspension ang sunod unta nga i-issue human sa AOM. Pero gilaktaw, giditso may galawan na tagay opportunity ang OVP nga maka-explain. Miditso sila og notice of disallowance. Karon na ana, notice of disallowance. Napa may remedy. Isa man ingon ang witness. Wala pa'y final decision because may mga remedy pa sila pasabot doon na pa'y mga remedyo sila. Doon na pa sila mga napa sa period ba nga napa sila pwedeng himuon. Wala pa mga higalay notice of finality of decision. Anang decision sa kuha. Paita ning kalakiha may galabi na. Madugay hinaot lang ta ha og unsay sunod lang nga mga witnesses nga mapindawon kun nila mga higalas BP Sara nga at least mga tao makaingon ba nga ngayon naman sad. Dili gani matandog ang mga tao ana, delikado kini mga senator judges magkiat ni sila sa desisyon ang ilang karir may nakataya ana unya. Straight to the... De kalibreng talakayan. De prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point.